Kamu lang siguro? Sakay na, ay, kung ano tayo lang. Galumba. Ala, nakabalis ka. Natuyog-tuyog na. Abdul. Tuyok ko. Sa imo. So, Turo. lingaw gyud siya. Karon mo gid siya kasulod dire. Pagabot dito kay mutuyok ba? Ay, tuyok na guys oh. Tuyok sila do. Ala, tuyok. Adlok. Safety raman kay. Dungan gitu sila oh. Dili tayo kinakay, pwede ra man na kino mo tuyok. Ha? Ikaw madlok. Wala ang babae. Hey, wala na siya. Tuyok. Dali